Taktik bergilas bol kay wanga no. Sure ka ba nga diri atong biliran ni bago? Dali man daw. Kaya na man simbahan niya pasulod gamay. Mo dili man siguro. Siguro mo nga diri ka tipunan ka. O dili na tipunan ngino. Unahan siguro. Saan? Lain beto mo sako mo mo dala. Balaa gini ng diserte. Pwede ta mailan nga tirador ta ba? Ano sari ka day? Ako buka manghapa ba no? Para sa mga tiyos no? Sige na mga tako. Hindi ko na dala magtubo. Ano sa day ka snack man na dipinsa sa pasmo ba? Yatis. Mo na sekreto sa mga tirador pa dulo kay mga pasaw. Ay ulo. Dito ta? Tara. Ba't yun na ito na sila dia? Kaya na ba ka na diyan no? Kaya na kinadra. Ay, ano maayong buka. Ay naagiri biliran daw yun yun. Naagi tayo. Ba kayo mga matirador diri ha? Marag naman si Rubo tirador na kayo. Nagdudula dito. Uy! Nanabay nakauna sa inyo, boss! Bang! Kung saan nakauna, boss nga? Kamura mandra ah. Di ba, na nakauna kuha, buti bakal kayo na. Kung saan buti bakal, boss nga? Bilyarista man, may. Bang! Aw, mudula day mo. Abi, mo guna kong mamalit mo bakal, kaya daldala mo kong sako. Dalawa. Dalaan nung tag mupalit buti bakal lalala magagsako kun. Sige lang, pwede kami lang tirador sa ba. Tangan na lang kung kinsay kalaban na to. Sige. Kita di mudula na sa inyo, boss. Ako? Kita ka na ka-gloves ko? Yati mo ang tirador mo siguro kaya naka-gloves man. Madlok man ka. Padala ang buko gloves ako. Pinadala di ka? Oo. No? Pangluto mo na ang gloves. Naun sa di ka. Yung pampukusyonal man yung gloves. Tanawa. Sirit-sirit ang atrasan yung niya. Yati. Tara, sulot ta. Boss, dula na boss. Iya simbol sa dari utako dia. Masih ako sa istoryahan dia. Timbol sa itong dulaan, boss. Simbol sa. Timbol sa dula. Tin balls? Pila ba kabula? Pulo kini kabulan no. Ay, pulo day. Sige, pasok na dala day. Asig bulo sa kulit ako. Ha? Yalo ata? Mubuan naman ni tagahawak naman nimo. Sa di ka na mo man akong ngandan na tako. Sige, buta. Okay, break. Yati na sulam, libisa oh. Linggod sa, katagay bula. Iya, gusto ko ako sa yung tuto ng ulan sa ko. Kumanta katira ni. Snakan sa tubo be. Yati. Last ball na siya. Ay tadi na. Yati. Daog siya. Katira ni. Mga katira. Yati, Son. Dula ka ta? Tula pa tayo bukang. Kita katira. Sige, ishoot na to, ishoot. Shoot na. Sige. Boss, shoot, boss. Okay, break. Ketagak sa libre oh. Nahina juga hakbong ba? Yati. Naspul po do. Buka katira di ba? Uy, kini si Piat. Tagang pasaritan masa kagwang. Taktik bergilas bol kay wanga no. Syaro pa daw. Dirti na uma. Kana. Pwede na piyungan ay. Berta.
itong tira. Pati ungong, masipyat pa. Ay, Saan tira? Pati bata to ba? Masyat na tiraho niya. Tiraho nita. Sabi na kung daog na to. Ungong na kayo to. pantog na si Piat. Iwi, minta kuha ni.